Okay guys no, maayong udto sa tanan no. O sa tanan nga naa sa tibuok kalibutan, mga vlogger unsa pa na diha no. Nako ipadungog ning istorya guys. O about ni sa kapobre sa mga tawo nga prehan ako. Ako guys, isa ko ka tawo nga pobre gid sa tibuok kalibutan. Kun dili maning kamot, dili pud kakaon. Muna nga nakita nako guys nga uso na karon ang vlog no. Muna nga karon hindangop ko ning pag-vlog tungod kay nakita nako sa mga katawhan, sa mga tao di sa bukid nga pobre prehan ako nga angay tabangan. Muna nga ako di ko katabang kay pobre pud ko. Muna nga nag-vlog ko guys kay basig buligan ko sa panahon kung pananglit lang ma-vlogger ko nga unya na ko makatabang ana sa mga pobre nga prehan ako nga kabus. Okay guys, man ikaduha guys, ang akong purpose akong pag-vlog no, dili ang akong kagalingon mo'y akong ginahuna. Ang tanang mga pobre diri sa amuang lugar sa Gumabon mupod ang akong gilantaw. Kay lossless man ang akong pag-vlog kundi ako ang kagalingon akong ginahuna. Man di ko katabang sa uban. Kung maabot ang panahon guys, no? Mga vlogger, mga klase pa na dihang mga paki-like o paki-comment na lang gid sa akong video karon ni para ni sa mga pobre nga prehan namo. Daghan salamat. O good nun sa iyong tanan.